Upat ka mga construction workers ang namatay samtang unom ang naangol dihang natagak sa pangpang ang ilang gisakyan nga canter truck sa Talibon, Bohol. Ang mga namatay giila nga sila si Justoni Dolompines taga Masbate, June Ray Sulmayor ug Rodney Babor nga taga Negros Occidental kinsa pulos dead on arrival sa Tambalanan. Samtang si John Carlo Melendez taga Albay nakutluan og kinabuhi usab kagahapon sa hapon. Samtang ang mga naangol giila nga sila si Kyle Dugaduga, Alvin Palian, Vicente Sulmayor, John Sulmayor, Romeo Magbanwa ug Albert Rentar, kinsa driver sa maong truck. Base sa spot report sa Talibon Police Station, nga gikan pa sa construction site sa barangay Balintawak, Talibon ang maong truck ug paingon unta kini sa ubay. Dihang nawad-an og kontrol ang driver sa usa ka likuunog bahin sa dalan. Hangtod nga mibangga kini sa barandilya ug nahog sa gilawmon nga 20 metros nga pangpang. Sumapa sa usa sa mga survivor nga ang driver kusog nagpadagan sa gimanehong truck. Di katahog gikan nag-inom ang ubang mga biktima. Lakip na ang driver sa wa pa kini nagmaneho.